Ang kahoy mailhan sa iyang bunga. Ang tao mailhan sad sa iyang binuhatan. Kana ding bungas kahoy, mao din na ang binuhatan sa kahoy. Ang kahoy nga magsigig tubo, daghan kay dahon, pero wa gyud siya'y binuhatan nga maayo, wa siya'y bunga. Nga kanang tao sad nga daghan kay achievements, daghan kay mga titulo, doktor, PhD, napagani title honorable, napay title nga His Excellency, napay title nga Reverend Father, Reverend Deacon, Bishop, or Holiness, Pope, inana. Pero wa siya'y maayong binuhatan, nagpabili na siya og kahoy or tao nga walay maayong bunga. Nalingiyay mong tupad ing na na bunga na kuno. Mao na human si Kristo niingon, "Ayaw paghukom sa inyong isig katawo." Kini karong ato sad nga ebanghelyo, nag-auhag na sad nato nga pagsigig hatag og maayo sa imong isig katawo. Imbis nga magsigitag judge niya, mas maayo pag magsigitag tabang niya. Mao bitaw ang ato mga government officials, sige silag hearing, sige hearing ana, pa-impeach, papriso, pang-contempt, gastog dagko kayo para ana. Unsa may nahatag anang kaayuhan para sa atong nasod, para sa atong mga Filipinos? Ambot lang. Susiha lang unya ninyo og naabay maayong nahatag. Ngano man, tungod kay gasige na lang sila gamit anang pagpanghukom, pero way gihatag nga paningkamot sa paghatag og maayo. Pasalamat ta sa atong mga pipila karon ka mga officials sa gobyerno nga bisan pagani ang nangapildi, nagpadayon sa pagpatunhay sa hustisya, pagtabang sa mga kabos. Nagani uban wa gyud magpa-elect, siging tabang sa mga kabos. Pareha sad ninyo, sige mo tabang dinhi, palit mo aning ato mga slots, palit pa mo aning ato rong nagpadayon nga para itukod og mga balay, atong si TUMM, daghan na tagbalay natukod, apan wa gani ta magsigig pangdiman og budget nga dagko gyud kaayo nga makiglalis kita, i-appeal gyud budget. Hangtod na lang noon ay mo accuse nga mga blanco kuno tong original nga bicam, unya nabutangag lain na sang budget. Hangtod karon naa pa ng isyuha. Mga igsuon, bunga na sa atong pagka walay bunga. Kasabot mo ana? Bunga na sa atong pagkawalay bunga. Pasabot, ang atong pagka self righteous. Si Abraham diri sa atong pagbasa, unang pagbasa, niaksyog mahay sa Ginoo. Kay niingon man ang Ginoo, "Tagaan ti kag daghang ganti, dakong ganti tungod sa imong mga maayong binuhatan." Naglingo-lingo si Abraham siya, "Lord, unsaon man ang ganti nga wa man ko'y anak? Wa man ko nimo tagaig anak. Ang akong mga ganti kanang imong ihatag nako, adto ra na padong sa akong ulipon nga dili nako kadugo." Ang Ginoo niingon, "Ayaw kabalaka, Abram, kay duna gyud kay anak. Dili ka mamatay samtang dili pa kakakita sa imong mga anak." Ang Ginoo, mga igsuon, kung maunay mohatag nato ganti, iya gid siyang tagbaon ang atong kasing-kasing. Pero dili niya na buhaton kung dili sad ta mabungahon. Si Abraham mabungahon kaayo. Unsay isultis Ginoo, iyang buhaton. Bisag wa siya nadawat ang iyang gihangyo sa Ginoo nga anak, wa niya madawat, sige lang gyapon siyang buhat og maayo. Ang Ginoo sad di sa gyud motugot nga ma-zero ang kinabuhi ni Abraham. Gitagaan gid siyag anak nga si Isaac. Nanganak sad si Isaac ni Jacob. Si Jacob nanganak og 12 ka buok nga nahimong dakong nasod sa Israel ug hangtod karon mao na ang atong gitawag og simbahan. Mao na tungod na sa mga bunga ni Abraham nga wa maghuna-huna kung duna ba siya makuha, ang iya lang, sige lang jud kog hatag ngadto sa Ginoo. Hinaot unta atong iampo nga kita sad sige lang yung hatag. So sige lang gyud mong hatag kining atong si TUMM nya napamatay mga slot-slot dinhi pa gyud sa una, pwede ra gyud mong mohatag. Kadto bitang atong slot sa kapilinya dinis ato na may usay mo text na kog kalit, "Father, naa pa to nga slot nako, anahunong naman to siya, pwede pa mo palit?" Ako, "Palit," kay ato magyapon ang gamiton para sa simbahan. Bunga gyapon na ninyo sa inyong kamanggihatagon. Mao na dili ta mohunong sa pagpanghatag og maayo sa atong isigkatao, karon ang Ginoo sad dili sad mohunong sa paghatag og mga maayong grasya nganhi nato.